Usahay magmata ko umungutana. Ngano pa man, parehas ra ang tanan, ang kahapon karon og ugma. Murag tagto sa usa ka walay katapusang anino. Ibalik na pud ko sa akong lingkuranan, nagatanaw sa wala. Ang mga tawo nagapadayon silang kinabuhi, pero ako, napabili niya, nagapangutana kung asa ang akong padulngan. Kanunay ko mangutana sa akong kaugalingon, unsa ang pulo sa tanan? Kung unsa man ang akong pangandoy, wala gihapon naabot. Kung unsa akong gibuhat, walay nag-usab. Igapuy na ko og sigig ingon nga okay ra ko. Bisan sa tinuod, nagabugat na ang tanan. Walay maminaw, walay makasabot, ug walay mutabang. Ang hopelessness dili kasakit lang, kundili usa ka kalaang nga dili mapuno. Murag nagadagan ko pero walay padulngan. Nagasinggit ko sa sulod pero walay nakadungog. Bisan asa ko moadto, maagyapon ang akong maagian, ako. Wa akong kaugalingong anino. Gusto ko mahunong, gusto ko mahilak. Pero ba sina mga luha? Nomsa na. Sigig ingon ang uban, padayon lang. Pero unsa ang pagpadayon kung walay kahayag nga makita? Unsa ang pagtuong naapay laing bukas? Kung ang karon puno sa kangitngit, usahay gusto na lang nako mawala. Kay basin tuod, kung mawala ko, bahilo mang tanan.